Mga igsoon ang liturhiya, naghatag ka nato og ikaduhang higayon sa pagtan-aw sa passage sa Ebanghelyo. Ang dakong kamatauran nga gipaambit ni Jesus uban ni Felipe mao ang ikaduhang persona sa Santissima Trinidad. Ang amahan ug ang anak usara. Dili gayud sila pwede bulagon. Kita nagsimba kang Kristo, kita miyukmo kaniya, dili lang kay siya ang pinakamaayo nga tao, kundili siya ang anak sa Dios nga nagpakatao ug ato ang gisimba. Uban sa atong bunyag, kita nahimo nga mga sinagop nga mga anak sa Dios. Gidala ngadto sa pamilya sa Trinidad ang balaan nga mga persona nagpuyo sa atong kalag ingon sa usa ka templo. Ang pangutana, nakaamgo ba kita niining dignidad nga gihatag kanato? Dinhi anaa ang posibilidad sa pagbuhat sa mga buhat ni Jesus. Kung siya nagpuyo dinhi kanato, siya makatrabaho pinaagi kanato. Unsa nga kahigayunan sa pag-kooperar uban sa grasya, kung kita mahigugmaon, maayo ug disiplinado, dili lang kita maayo. Kining mga maayong buhat, labaw pa sa maayo, adunay walay katapusan nga bili, sa pagkatinuod sila mga buhat ni Jesus. Makadawat kita og ganti sa iyang mga buhat. Ingon ni ana ang pagkamanggihatagon sa agalon nga ato ang gialagaran. Ang pangalan ni Jesus gamhanan. Siya nagsugo kanato nga kung pangayoon sa iyang ngalan para sa mga butang nga ato gikinahanglan aron himayaon ang amahan. Sa panahon nga muluhod kita sa atubangan sa tabernakulo, kita muduol sa Ginoo uban sa tibuok nga pagsalig. Kay siya miingon, pangayo o makadawat kamo. Unsa may hagit para kanato mga igsoon, mangayo kita sa grasya nga ato ang mabuhat ang ato ang mga tahas o ang pagbuhat sa mga buhat sa Dios. Ikaduha, ang ato ang lawas, templo sa Ginoo, akong sulayon pagtratar ang uban sama sa pagtratar sa Ginoo kanila. Mainog palihog para sa katalingbanong pangamo.